Salamat sa imong pagtindog o pagsuroy-suroy. Okay. Salamat sa imong pag-obey. Okay, manindog na tao. Padayon tang magtindog kung naa kay Bible diha. Dulo na to ang pulong sa Ginoo. Kanang di lang mo abot imong pagtuo karon kung dili musaaka pag yun imong pagtuo. Tong Biblia sa Proverbs. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Basahon ako ang duha ka version sa English dan basa ko sa Bisaya. Duha ra ni ka verse igsoon o siguro daghan ninyo ang nakabasa ani nga verse o na ministeryohan ani nga verse. Padayon ang Ginoo og ministeryo sa diyang makadungog mo sa padayon nga pagkuan abli sa ato ang panabot ani sa pulong sa Ginoo. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will make straight your path. Another version sa message ingon diri, trust God from the bottom of your heart. Don't try to figure out everything in your own. Listen for God's voice in everything you do. Everywhere you go, He's the one who will keep you on track. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Let's pray. Father, salamat. Ibuhian nimo ni nga pulong aron ang matag usa kanamo di lang makadungog kundi makahimo mi sa gusto nimong ipabuhat sa matag usa namo. Lord, itugot nga dili lang moabot ang pagtuo kung dili increase faith this morning, Lord. Kay mong pulong Ginoo sa dihang pirmi namong paminawon. Di lang na po ingon nga muuswak ang pagtuo kung dili makabuhat mi, makahimo mi sa among parte diha sa pagtuo. Itugutan na mo imong espiritu nga mamuhat sa mga kasing-kasing karon. Sa ngalan nimo Jesus, midangop mi kay kini mong pulong kaalam gikan nimo. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan maingog amen. Ingkod mo Mike Son. Dunay tulo ka maalamon. Maalamon nga panambagon. No, cancel gikan sa pulong sa Dios. Pero akong gilantaw ni nga panambagon or pag-awhag sa matag usa kanato nga nakahimo na pagpakaila kang Ginoong Hesus. Mi encourage or mitambag ang pulong sa Ginoo sa tulo ka areas. Trust in the Lord with all your heart. Ang tanan maingon ana, trust in the Lord with all your heart. Ang tanan maingog all your heart. Naabay na bilin? Tanan. Salig sa Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. Ikaduha, do not lean on your own understanding. Ayaw saligi imong kaugalingong panabot. So, naigitudlo ang Dios nato nga atong i-transfer, atong ibalhin ang atong pagsalig ngadto kaniya. Trust in the Lord with all your heart. Do not lean unto your understanding. Ayaw sa ligi imong kaugaling panabot. Ikatulo, in all your ways, sa tanan nimong dalan, acknowledge Him. Hinumdumi siya sa tanan nimong buhaton. And the promise, ang promise nga gingon sa Proverbs chapter 3, verse 5 to 6, is tultulan and He will direct our path. Tultulan taniya sa dalan nga atong ginalaktan. Alang sa uban, lisod ang pagsalig sa Dios sa tibuok sa kinatibukan. Liko na ko. Alang sa uban, lisod ang pagsalig sa Dios
sa kinatibukan, no, with all our heart. Bisan pagani, kanato nga mga Kristohanon, nakabaton og personal nga relasyon sa Dios, maglisod pagani ta. Kay naanag ta sa kinabuhi nga nagsalig sa atong kaugalingon. Naanag ta ba? Natawt aning kalibutan na, gadun na tayo gilook up. O gilook up na to. Kabalot ta, nga ang tao nahulog sa sala. Sa diyang ang tao na nahulog sa sala, nag-look up na siya siyang kaugalingon. Wala na siya mag-look up sa Diyos. Muna itong namatan. So ang tao, transition sa diyang, bisan pagani, ang nakabatog relasyon sa Diyos, maglisod, tungod kay, maglantaw man ang tao, nagsalig sa iyang kaugalingong abilidad, maabilidaran, nagsalig sa iyang talento, nagsalig sa iyang naabot, nakapanunod og inheritance, nakapanunod og yuta, kabtangan, siyang ginikanan, or trabaho. Siya magsalig sa trabaho. Ang uban na anad magsalig sa asawa, magsalig sa bana. Mga anak nagsalig sa ginikanan. Napoy ginikanan nagsalig sa iyang anak. So, iksoon, ang uban pud nagsalig sa ubang tao. Apan nga numan nga ginaniman ta sa pulong sa Dios nga mosalig kaniya. Nga numang iyaman tang gipaabot ri, trust in the Lord with all your heart. Nga numang gusto sa Dios, tangtangon ta sa kahimtang nga atong namatan. Tungod kay gusto sa Dios, ako sige palihog akong monitor please, nga masinati nato ang pinaka-best. Ang tanan mo pinaka-best. Gusto sa Dios, ma-experience nato ang pinakamaayong kinabuhi diris sa kalibutan, ingon nga nakabaton og relasyon sa Dios, samtang ni apata kita nga naluwas, kita nga nakabalo o nakadawat o naka-experience sa kaluwasan sa Dios. Kay mao ni ang giingon sa Dios sa John chapter 10 verse 10. John chapter 10 verse 10. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, the thief's purpose, ang katuyuan sa kaaway. Kinsa ang kaaway sa Dios? Kinsa ang kaaway sa Dios? Ang yawa. Ingon ang pulong sa Ginoo, the thief's purpose is to steal, to kill, and destroy. Ato? To steal, to kill, and destroy. Pero nagpadayon ang bersikulo. Ingon ang Dios, my purpose is to give them. Kinsa maning them? Ako, ikaw. To give them a rich dato and satisfying life. Ingon ang Dios, sa diyang nahulog ang tao sa sala, ang yawa mianhi. Aron kawaton ang kalipay, panagsinabtanay, laglagon ang relasyon, kill to steal, kawaton dakang kaysan gibuhat nga mga dautan sa kinabuhi sa tao. Pero ingon si Jesus, sa diyang miabot ko sa imong kinabuhi, my purpose is to give you rich. Ang akong purpose nga miabot ko sa imong kinabuhi, sa diyang gidawat ko nimo nga Ginoo, ang akong katuyuan nimo, sa akong pagluwas nimo, hatagan ka nakog rich and satisfying life. Palakpakan na to ang Diyos, anak. Gusto ba kang matuman ang purpose sa Diyos sa imong kinabuhi? Yes. Maunay purpose, maunay katuyuan nga nung naluwas ka. Dili niya gusto magpabilin ka, diha sa dapit nga kawatan ka pirmi sa yawa, laglagon pirmi sa yawa, unsa pa, kill, steal, and destroy. Di niya gusto nga, iyan na kang ipahigawas diya igsoon. Kaniya to, sa wala pang naluwas, na sinati nato ang buhat sa yawa. Isabi mo kami, nana. Giunsa niya pagkawat, pagpatay, paglaglag, ang mga area sa atong kinabuhi. Lahi-lahi ang degree sa iyang pagpamuhat sa tawo. Ang tao magod.
Wala pa'y kaalam sa pagkinabuhi sa Ginoo, so madaog-daog. Na ay gibuhat ang yawa nga dinagko. Katubitang, nakadungog mo nga na issue kayo sa katong close-up nga concert. Pilay patay ato? 5. Dinagko ang gibuhat sa yawa. Ano man, dili na ordinaryong drugs ang giinom sa mga miapil sa cancer, kundi drugs nga makamatay, makapastop sa heart, dinagko ang pagpatay. 5 ka mga biktima dito. Na degree sa pagpamuhat sa yawa sa tao na ay medium, large, and small. Siguro sa imong kinabuhi, sa wala pa ka naluwas, ginagmay ra ang wat sa yawa sa imong kinabuhi. O siguro dinagko. Nga matod pa itong usang kaigsoon, kaya na siya murag irong buang. Ha? Trabaho po ba na sa tao? Sa Diyos ka nang murag inong kagura kag irong buang? Bisa ka sa kamuligid, asa ka nahubog, dito ra po ka natulog. At tura po kay imong gigdaan, dito ra ka ni suka. Buhat ba na sa Diyos? Dili. Maunang gibuhat sa yawa na to. Gikawat niya panalapi. Gilaglag niya relasyon. Mga pagbati ipangguba. Busa karon nga naluwas na ta, gusto sa Dios nga masinati na pod nato ang buhat sa Dios atong kinabuhi. This must stop. Kinahanglan mahuman na. Oh, di lang sa usa ka area, kundi sa tanang area sa atong kinabuhi. Usa ang Dios misaad ka nato. Salig ka nako. Iksoon, makahimo ba ka pagsalig sa Diyos? Salamat sa pagkamin. Kung dili ka makasalig, kung wa pa na maabot sa imo, nga musalig ka sa Diyos, to kay naa kay trabaho, naa pa kay bana, naa kay ginikana, na gasto nimo inong kakakarong buntaga, tanan nga imong mahikap, tanan nga imong makita, mawala gawas sa Diyos. Kay ang Diyos, huna-hunaa lang, siya ang nagbuhat, niining tanan nga makita nato. Ining kalibutan na. Hangad sa taas. Nagbitay, walay nagunit. No? Nagbitay ang bituon, naa ang bulan, naa ang adlaw. Nauna lang na, kinsay nagbutang niya na. Dunay usa ka bangkitang scientist nga ning kuan na gyud siya, ni prove na gyud siya. Kay daghang kay mga scientist, dili sila mo agree nga kining kabuhatan binuhat sa Dios. But dunay ni confirm truly there is God. Nga nagpamutang ani naa sa itaas. Buhi ang atong Dios. Wala siya magpabiling nagbitay sa cross. Nia ang Dios, palakpakig kusog ang Dios. Exon, nakakita siya nato dinhi sa yuta. Walay nalilong sa Dios sa atong matag usa ka kinabuhi. Walay natago sa gamhanang mga mata sa Dios. Kung wala niya ihikaw ang iyang bugtong anak nga mamatay aron luwasunta, unsa pa kaha nga di niya mahatag ang iyang promise. My purpose is to give you rich and satisfying life. Ingon ba ang Bible? Romans chapter 8 verse 31 to 32. Romans chapter 8 31 to 32. What then? Unsa man karon? Shall we say in response to these things? Ingon ang pulong sa Ginoo. If God is for us, dapig ba ang Diyos na to? Who can be against us? He who did not spare His own Son. Wa gani niya ihikaw yang bugtong anak, but gave Him up for us all. Yang gihatag ang kinabuhi para sa ato. Paminawan ni, how will He not also, along with Him, graciously give us all things? Nakaminos mo na ko? Wala gani nako ihikaw ang kinabuhi is akong anak. Aron mo maluwas, kana pang inyong kikinahanglan karon. Dili ba grasya mahatag nako ni tanan ninyo? Mga igsoon, ibasa nako ang Isaiah chapter 40,
Tuguti lang ko nga moabot mga verses. Gusto na kong mailhan nimo kinsa ning Dios nga atong gisimba. Kay akong pagkaila sa Dios, nagagikan sa sige na kong basa sa pulong niya. Nailhan ako ang Dios sa iyang pagpamuhat sa mga tao sa Biblia. Ug sa diyang ako ning nahibawan, ako ning gi-apply sa akong kaugalingon. Kay na sama sa giingon ni Leslie ganina nga dili lang ta igo nga makaila, but we must experience God. Ningon sa diri sa Isaiah, chapter 14 ni siya, wala ba kamo makahibalo ug makadungog? Ug wala ba'y nakabalita kaninyo bahin niini? Sukad pagayod sa sinugdan? Wala ba kamo makabalita giunsa sa Dios pagtukod ang kalibutan? Gibuhat kini sa Dios nga naglingkod sa iyang trono ibabaw sa kalibutan. Ug ang tao sa ubos, tawong sama daw, ubos daw mga hulmigas lang. Kita mo hulmigas? Kita ang mga tao, hulmigas rata, tanawon, sa tupad ako, kaayuan. Okay. Siya mao'y naghikyad sa langit, ingon sa usa ka kortina. Sabi kay ka Lord, nagbukhad ni ini, ingon sa usa ka tulda, aron puy-an. Siya mo'y mulangkat sa gahom sa mga hari sa kalibutan. Busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios. Aduna ba'y sama kaniya? Hangad kamo sa langit. Kinsay nagbuhat sa kabituunan? Gimanduan niya sila o gipahimutang. Gimanduan na commanded them. Gipahimutang o gihatagag tagsa kangalan. Pero yung daga ng stars. Dagan pag yung wala mga discover nga stars. Pero yun ka-vast, kagrabe ang universe. Dili ma-describe sa baba. Nagpadayon ko ekson. No? Gimanduan niya sila, gipahimutang o gihatagag tagsa kangalan tungod sa iyang pagkagamhanan. Walay usa kanila nga nawala. Wala ba di ay kamo mahibalo? Wala ba di ay kamo makadungog? Ang Ginoo mo ang Dios sa walay katapusan. Siya mao'y nagbuhat sa tibuok kalibutan. Listen, dili siya maluya o kapuyan ug dili matukib ang iyang kahibalo. Palakpakan nato ang Dios, anak. Palakpakan nato ang Dios. Ay makadungog ta ba? To describe kinsa ning Dios nga atong gianhi, di niya mayamay. Wala kang mo anhi direk Dios nga kanang kahoy diri nga gibutang. Wala ka mo ni dire usa ka larawan nga Dios, mianhi ka sa usa ka buhi nga Dios. Mga igsoon, but before nato, ako lang gipadungog kunong read the Bible, basa gyud sa Bible. Sa diyang mubasa ka sa Bible, dili gyud nimo mapugngan nga makahatag ka sa tibuok nimo diya sa Dios tungod kay kung kinsa ang Dios sa Biblia. Mga igsoon, but before nato masinati ug mahatag sa Dios ang tanan para nato, unsa to yang purpose nato? Tanan mengog rich, satisfying life. Balik. Rich and satisfying life. Balik. Wing kag dato sa kalipay, dato sa kalinaw, dato sa paglaom, dato sa kwarta, dato sa relasyon. Makatagbaw nga kinabuhi, maunay purpose sa Diyos nato. But before ni nato masinati, before ni mahatag sa Diyos nato, kinahanglan mahatag sa nato sa Diyos ang tanan nato. Nadunggan? Ang nakadungog? Okay. Balik ko na ko. Before ni nato ma-experience the fullness,
kinatibukan nga rich and satisfying life, daa sa ihatag nato sa Dios. Ihatag sa nato mingon, trust in the Lord with all your heart. Ato sa dunatay katungod nga mo voluntaryo sa pag-surrender sa atong kaugalingon sa Dios. Need nga mahatag nato tanan or isalig or isurrender nato tanan sa Dios ang tanang areas atong kinabuhi. Total trust niya nga mo take over sa atong bagong kinabuhi diha kaniya. Siya na mo take over, dili na ko. Ako nang-give up tanan. Give up na ako tanan. Gusto na akong maka-experience ko ang akong mahatag, mao po'y mahatag sa Dios nako. Unsa akong mag-give up, mo po'y mahatag sa Dios nako. Hello? Ikson, what do you mean by trust? Trust is real reliance on the integrity. Pagsalig sa integridad. Ang atong Diyos, na-integridad. Makasalig ba ta sa Diyos? Kumingon kag trust is integrity, strength, ability of a person. Confident expectation of something. Muna ang trust sa dictionary. Pero kung magkisko tag trust sa biblical nga pagkahulugan, ang pagsalig bot pasabot surrender. Ang tanan mo surrender. Kung kag surrender, imong gihatag, imong gisalig sa Dios ang imong karon ug ang imong ugma. Surrender means living the now and tomorrow to God. Surrendering to Jesus, ang pagsalig, ang pag-surrender sa imong kinabuhi means laying down. Imong ibutang every area of your life kay gusto sa Dios nga mukat-on ta to be giver, not taker. Kasara mo na to, Lord, dagay ko panalangin. Lord, dagay ko muna akong kinahanglan. Lord, mauni mo na. Gusto sa Diyos, nga dili na ta magsigig pangayo. Gusto sa Diyos, hatag ta. Kasi ang mo hatag ta, siya ka makahatag. Okay. Nata kay nakatunan mga igsoon? Natay mahimo karon para sa ato ang nadunggan ningon diri, ningon si Jesus sa Mark chapter 8:35. Mark chapter 8:35. If you insist on saving your life, kung imong giprotektahan imong kaugalingon, you will lose it. Kung imong tipigan, ay di ko mulakaw kay ulan, ay di ko mo simba kay kuan. Ani bitaw na imong giprotektahan imong kaugalingon ba? Ingon ang Bible, you will lose it. Only those who throw away their lives for my sake. Katurang mo give up siyang kaugalingon, katurang mo hatag siyang kaugalingon, katurang ningsalig siyang kaugalingon para nako. And for the sake of the good news, will ever know what it means to really live. Mura to, katong mga tao ba nga all out ba? Katubang mga tao, mga panatiko ni Jesus. Ingon siya, katurang mihatag siyang kinabuhi para nako ug sa maing balita, maura to'y makasinati sa tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Total surrender. Asa Roxanne diha? Wala gipadala si Roxanne. Wala si Roxanne. Ako gipakuha mong good. Okay. Listen ha. Total surrender, total benefit. Half surrender, half benefit. No surrender, no benefit. Usa man kung kinatibuk-an imong isalig sa Ginoo, pagka-benepisyo. Katunga ra imong ihatag sa Ginoo, katunga rang benepisyo. Kung dili nimo ihatag, walay benepisyo. Igsoon, ni anato karon ang desisyon. Maghulat ang Dios nato nga kinatibuk-an nato
mahatag o masurrender atong kaugalingon. Ako'y props ba? Wa pa niabot. Oh God, thank you Lord. Nakita mo, flag nga puti. Patanaw na lang tamo, bisag wala dire. Flag nga puti. What do you mean by flag nga puti? It means surrender. Panahon na siguro, sa atong pag-ila sa Ginoo, nga ipatas na nato ang flag. White flag. White flag means surrender. Kung magubat, dahil na mahimo ang tao, ang mga sundalo, labi na, example lang, tubang sa ISIS. Then wala na sila, dahan ang nangalagas ang nabilin. Magdala na sila flag nga puti. Ipataas ang flag nga puti. What do you mean sa mga kaaway nga lang atubang? What do you mean by that? Surrender. Bot pasabot, wala nami mahimo, subject namin nimo. So time na ni, nga atong mapataas ang puti nga flag means surrender. Unsa man day ang resulta kung dili nato i-surrender kinatibukan ang tanang area sa atong kinabuhi sa Dios. Unsa may mahitabo Kristohanon? Kristohanon, ma-stress ka. Unsay linugdangan sa stress? Dali ra ka matigulang. Sa nang stress, imong kaugalingong kayod. Imong kaugalingong paningkamot. Listen, gihulagway ni sa pulong sa Ginoo sa Jeremiah chapter 2 verse 13. Mingon ang Ginoo, kay duha ka matang sa sala ang nahimo sa akong katawhan. Duha ka matang sa sala. Number 1, mibiya sila kanako nga tinubdan sa bugnaw tubig. Ug nagkalot hinuon silag atabay nga liki nga di dali rang muhubas. So duha ka sala ang nahimo sa akong mga katawhan. Unsa daw? Mibiya, misalikway, wala sila mo surrender. Nako nga ako man unta kuming kag tinugdan, ang tanan mo og tinugdan. Source. But pasabot kung source, diha gikan ang mo flow. Mananitan, ang source sa tubig sa pagadian, pawad. So dito nagagikan, dili makaabot ang tubig sa inyong balay kung dili paandar ni sa pawad. Source. Ingon ang Dios, ako ang tinubdan sa tubig nga bugnaw. Unsay nitabo sa katawan sa Dios? Dili sila musurrender sa Diyos. Gusto silang magkalot. Kasi naka-experience ng kalot. Hago, dili. Pero tingago It takes time, it takes effort, it takes money. Iyon ang Ginoo. Kung isurrender nyo tanan di rin ako, parte lang sa iyo na, ako'y tinubdan sa tanan. Kamu, gusto yun mong hago. Maka-stress na ninyo. Makapaluya na ninyo. Ikson, unsa day ang area sa kinabuhi sa tao. Nga, siguro, kay na-surrender, karong buntagan, no, makibali lang sa mga bisita, nga karon pa nakatambong nato. Pero kita nga ni pirmi na ta o nakailan na ta sa Ginoo. Naapa siguro area sa imong kinabuhi nga wala pa nimo masurrender. Ug tagaan takag-hint karong buntaga. Pulo ra ni or 11, pero ako kabalo kung unsa nakadaghan nga wa pa nimo masurrender. Una, basig wa pa nimo masurrender ang bisyo nga imuhang gibuhat. Siguro napakay bisyo, wa pa nimo masurrender barkada, inom, sigarilyo, sugal. Pa mo masurrender? Usa na. Kadua, batasan o kinaiya, nga kaibalo ka nga, migunit ni mo pag-ayo. Huwag yun mo i-surrender. Kabalo ka, nga mo na makapa-stress na ni mo, huwag yun mo gi-give up. Huwag pa ni mo gi-give up sa Ginoo.
Number 3, sex life. Kay balo ka nga ang sex para lang sa minyo, imog yung gisudlan. Ma-stress ka. Uban, wala ma-surrender ang area sa panalapi. Bisag kabalo na, nga ang ikapulo offering para sa Ginoo. Di man ko kahimo. O, sige, ma-stress ka. Nganong gusto man yung kang magkalot, nga na may isi. Inay mong tapat, isi. Kay usay man, ngano, unsay rason, wala man kasalig. Uy, basig, wa na ko'y kwarta. Ay, basig, mahutan. Basig! Igsoon, i-cancel ang basig. Kaya ang imong giatagan, kasaligan. Napaghihapoy, siging nakadungog. Pero wala gyud mo buhat. Unang dili ka experience. Ang uban ning lupad na, ang uban apas lingkuranan. Stress. Ang uban wala pa masurrender ang tao nga nakapasakit. Bisag kabalo nga angay ang tao pasayloon, kay ang tao sarang makasala man gyud. Nakabalo ka pero ani mo i-surrender, maunay magdalag stress. Addiction. Wa pa magi-surrender. Addiction sa dula, addiction sa porno. Kabalo ka nga maka-stress. Wala ma-surrender. Sekreto nga sala, wala ma-surrender. Kasakit kayo ubos, wala ma-surrender. Gisisgutan niya mga areas atong kinabuhi. Wala ma-surrender. Napay uban, dili ko magbabotismo. Pag yun mo surrender para mabotismuhan. Kay nahadlok, masakop sa happy church. Nga ang baptism is not mahimo kang member sa happy church. Baptism is result sa salvation. Napay uban nga wala masurrender ang mga wrong relationship. Napay uban wala masurrender ang time to have devotion with God. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, nganong gusto sa Ginoo ipabuhat ni sa ato, ipasurrender sa Dios nato, buhaton nato atong parte kay gusto sa Dios hatagan ta niya sa rich and satisfying life. Di wala i-hold ang Dios nga maayo para nato. Usay kita ray nag-hold sa maayo nga mabuhat sa Dios nato. Nganong dili man nato tugutan ang Dios nga maoy mo dumala sa kinatibukan sa atong kinabuhi. Ang pangutana, nganong nakristohano naman ta, kabalutan nga si Jesus may bayad sa tunsa, nganong di pa man nato masurrender tanan niya. Ingnay mo tapad nga no. Nganong doon na pamantay gunitan? Anong di nga pa may areas tong kinabuhi nga kanang og sa kwarto pa ba? Og sa room sa atong balay, kaning dapit sa diri sa kanang diri dapit sa tulugan ay lagi-lagti ha. Pwede kang kasulod sa kitchen, sa sala, pero sa kwarto, sa to pa, imong gi-reserve. Kaya balo ka, kung di na nimo masurrender sa Ginoo, magdala nag-stress sa imong kinabuhi. Gusto sa Dios makapamuhat kinatibukan sa imong kinabuhi. Kay gusto niyang imong masinati ang rich and satisfying life. Nganong dili man nato sugton ang Dios og mo surrender kaniya. Kung kabalo ka nga dili ni kabubuton sa Dios, nganong di man nato ihatag sa Dios. Mipasalig siya. Ingon siya, and I will direct your path. Giyahan ka nako. Tultulan ka nako. Mauni dalan, mauni mong tagaan ta kog wisdom. Sa dihang mo trust ka everything to me, I will give you wisdom. Unsaon nimo pag kinabuhi diri. Stress ang dangatan sa nagdumili. Mingon si Rick Warren, usa ka bantugan nga magtutudlo. Siya, surrender is holding up the white flag. Pataas ang white flag ug miingon, God, the war is off. God, the war off. Wala na gubat, Lord.
I'm not going to fight you anymore. Dili na ko makig-away nimo. Dili na ko makibatok nimo. I want peace, Lord. Isa'y gustong peace. Peace, not war. Ako ba, daghan pang nag-aw, nang gagubat pa ba? O, nara. Gaya, oy. Gaya sa kong flag, oy. Kani egzoon. Kani mo'y simbolo sa surrender. Nganong gusto pa man taglali sa Diyos? Kuan pa ba ta? Kanang magduha-duha pa ba ta sa Diyos? Nagiluwas na gaytan niya kung sa pamay atong kaduha-duhaan niya. He wants total surrender. Siya trust in me. Igsoon. Para second service po niya. Sa dihang, sa dihang naapay dapit sa atong kinabuhi nga atong gigunitan. Dili ba kapoy? Makapoy ang Christian life. Malaay ang Christian life. Kung pa na to, masurrender tanan. Apan sa dang imong isurrender imong kinabuhi sa Diyos. And make the most important thing in your life. Himuon mo ang pinaka-importanting butang sa imong kinabuhi, mao katong mga butang nga pinaka-importante sa Dios. He will take care of all your needs. Kung himuon na tong importante, ang mga butang nga importante sa Dios, siya na'y mahibalo na to. Nagkasinabot ta sa Dios? Usahay man God. Ang importante sa Dios, usahay dili importante na to. Importante sa Diyos nga makailatan niya through the reading of the Word of God. Pero usahay, dili na importante. Sa unya ra na, kidagang kay kong trabaho. Unsa importante? Ang trabaho. So, dagang kayong areas nga importante sa Diyos nga makailata personally, munang gitagantan ni kagayonan nga, maka-devotional ta, doon na tayo time with the Lord every day, kaya doon na purpose siya, ana. Pero kung mingunta nga, ay, unya na ako mag-devotional, kay magdali ko sa eskwelahan, but pasabot, importanteng eskwelahan, kaysa importante sa Diyos. Munang usay mabali, dili makapamuhat ang Diyos, kay wala na to buhata ang gusto sa Diyos, gibuhat niya ang nato ang atong gusto. Nga kabaluman unta ta, unsay mga butang, importante sa Diyos. Naanad manggud ta, sa atong pagtubo ning kalibutana, naanad ta by our own. Hello? Pero salamat sa Ginoo. Nga gidanita niya, iyatang gipasabot. Nga muni akong purpose nga nung naluwas mo. Siya, sa Psalms 125 verse 1, gihatag lang ni nga verse sa Ginoo pagpaingon ako diri. Munang pag-abot na ko diya, ga-scan dayon ko, aron akong mabasa. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken, but endures forever. As the mountains surrounds Jerusalem, so the Lord surrounds His people, both now and forever. Ang musalig sa Ginoo, sama sa bukid sa Sion, wala lang ko kabutag picture. Okay, bukid sa Sion. Ang Sion, ang Mount Zion, bukid yun kay Mount Man. Dili na siya mauyog. But pasabot, kung nagsalig ta sa Diyos, dili ta maapiktaran sa mga butang nga makapakurog nato, makapahadlok nato, makapabalaka nato. Niya pa? As the mountains surrounds Jerusalem. Ang Jerusalem is a small city. Pero ninyo, kung tanawon ninyo ang Jerusalem nga siya syudad, ang iyang palibot, bukid. Na-surround siya sa bukid. Syudad ni, tanaw ni mo, bukid. So nasto nga ang Jerusalem. Ug ingon ang Diyos.
Ingon nga ang bukid, nagpalibot sa Jerusalem. So the Lord surrounds His people. Kung ikaw gipalibutan ka sa presensya sa Dios, ingon siya, both now and forevermore. Karon ug sa walay katapusan. Wow si Lord. Wow si Lord. Woo! Wow si Lord. Amen. Unang samtang naglantaw ko ani nga verse. Naka-reflect sa kong kaugalingon ba? Ug nakita na ko ang epekto nga sa diyang mi-decide ko sa kong kaugalingon to give up everything for God. Give up gyud ko tanan. Give up everything for God. No? Unang uban mo siguro may sa naunsa naman naunsa man ning bayanan naunsa naman siya kanang gibiyaan ang kwan. Pero binimo igsoon ang tanan nga nahatag nako sa Dios, grabe, gitriple, di na nako masukod. Unsay nabalik sa Dios nako? Hangtod karon. It was just a total surrender. No, siguro dahil mga kapakyasan on the way of surrendering, na ay mga kapakyasan, siguro na ay mga doubts, but on the way nga nag-surrender, naghatag, way sa pagtuo. No? Nga wala ko'y trabaho, akong gigive up, sama nga, nahimo kong ay saak at ubangan sa Ginoo. Pero nakita nako nga wala ko nagpaabot og balos. Wala pa po ko kakuan ani nga verse. Pero akong na-experience nga sa dihang wala ko'y gibuhi, wala ko'y gigunitan sa kong kaugalingon. Hatag tanan ako sa Ginoo. Nakita nako ang resulta. Nakita nako ang ebidensya. Nakita po na sa imong kinabuhi ang ebidensya. Kay mauna yang atong Diyos. Mauna yang prinsipyo. Dili siya mausap. Mauna siya, muna nga awit gaganina, what can I say? What can I do? So may akong masulti, ani. Unsay may akong mga buhat, ani. Ang kanta nagingon, but to offer my heart completely to you. Unsa mamay sabod sa kong sulod, Lord. Unsa may gitaguan nga sala nako diri. Unsa wa nako mahimo diha nimo. Wala ko nang ilabot sa gusto nimo ipangilabot, wa ko mosulod sa pananawon, wala ko mo-obey nimo. Akong gihimong importante, ang akong importante dili ang imong importante. Now Lord, I surrender. I surrender. Surrender is the ultimate expression of faith. Ang paghatag sa atong kaugalingon kinatibukan sa Dios. Usa ka pagpakita sa pagtuo. Ang pagtuo action. Ang pagtuo dili ba-bara. Ang pagtuo is to move as ang Dios nag-move. Igsoon, very short message. But akong gibate, maunay time sa church nga mahatag na tanan nato sa Dios. Gusto sa Dios mahimo tang witness sa gawas. Gusto sa Dios mahimo tang panalangin sa gawas. Gusto sa Dios mahimo tang blessing sa atong pamilya. Pinaagi sa atong paghatag sa atong kaugalingon sa Dios. Ug makita pud nato ang epekto sa Dios ng kinabuhi. As a pastor, moingon ko sa inyo, dili hago ang buluhaton sa Dios. Dili hago. Ang sekreto is spend time with God. Spend a quality time with God. Suura ang Diyos, ilha ang Diyos. Kay diha lang sa pagkaila o pagkasuod sa Diyos, makabuhat ka sa ipabuhat sa Diyos. Balikon ako. Suura ang Diyos, give God a quality time sa imong kinabuhi. Kay di ka kasalig sa wala nimo mailhi. Amen? Di ka ka-give up sa wala nimo mailhi. No? Sama ka to kay Pedro. Bisan si Pedro, nagpanuko pag-ambak sa tubig. Pero still, may kwan siya. May tikang siya. May experience siya. Hadlok ba to? Kaya naglakaw ko siya sa tubig. Gusto po siyang mulaka, Lord, I want to walk with you. Grabe, no?
Pero iyang gilihok ang iyang pagtuo. Iyang gibuhat ang giingon siya, come. Ang Ginoo po na to, come every morning, come every day. Pakigsuod na ko. Huwag mo epekto ni sa mong kinabuhi. Wala na kay kaduduhaan sa Diyos. Wala na kay mahimong masagol sa imong, siguro, ingon nga tawhanon, napayusay mo krip na to, na mausay, mabalaka, mahadlok, pero samtang nagpaday mong relasyon sa Ginoo, i-develop na sa Ginoo ang sa imong inner man, no, nga ma-strengthen ka sa imong pagpakaila sa Diyos. So this morning, trust in the Lord with all your heart. Usay magsalig manggudta sa atong naa, ingon ang Ginoo, ayaw na saligi ang naa nimo, ang imong nakaptan ron, nakitrabaho, nindot kang trabaho, maayong posisyon, karon lang na. Maybe there are times nga di na nimo magamit, but every time, every day, every minute, every second, nag-surround ko nimo. Pwede kang katawag na ako sa kasilyas, pwede kang katawag ako magbiyahe ka, pwede kang katawag ako maglingkod ka, matulog ka. Matawag ba nimo imong bana every time? Dili. Ang Diyos na yun. Siya'y kasandalan. Pader na makasandal ka. Trust in the Lord with all your heart. Do not lean unto your own understanding. In all your ways. Siguro, di na ito mabuhatan all our ways. Pero padayon tang mutuman sa kabubutong sa kinastong kinabuhi. As we listen to the Word of God, doon na ipabuhat ang Ginoo to. Uban sa grasya sa Ginoo, mabuhat na to. Ingon siya, and I will direct your path. Manindog tamang igsoon. Shaka bababa shanda, Lord. Hallelujah, Lord. I give you praise. I give you praise. I give you praise, Lord. Hallelujah. Samtang nagtindog ka daigson, wala kailang hunaon karon. I-challenge ta sa Ginoo. Unsa pay area sa atong kinabuhi. Gihawiran pa nato. Maunay demand sa Ginoo nato. Total surrender. Rich and satisfying life is my purpose for you. But dili na ma-enjoy nimo. Kung napay mga butang sa imong kinabuhi, ngay mong gitaguan, wala ni mo i-give up sa Ginoo. Amahan, gitugutan ta ka mamuhat this morning, Lord. Among Espiritu, Lord, mamuhat sa matag usa. Susiha mi balang Espiritu. Ang sapay area dapit sa among kinabuhi. Napay mga suok-suok sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing. Nga wala pa ma-total surrender mo, Lord. Maunay nakababag sa purpose nimo sa among kinabuhi. You demand total surrender, Lord. Mind, soul, and body, Lord. Salamat sa imong pagpumat, Spirit of the living God. Trust in the Lord with all your heart. Hallelujah, Lord. Kung sa may mga areas sa imong kinabuhi na gusto nimong isurrender sa Diyos. Kay dunay gipahinumdum ang Diyos nimo. But what can I say and what can I do?